Uy, kumusta naman ka? Gikapoy na ka? Gusto na ka mo give up? O imong nakita nga ang imong kinabuhi wala na pulos? Time pa. Na ako ipakita ni mga video. Palihog tanawa ni. O hinukluge. Kay kabalo ko naaakay makuha nga leksyon bahay ni ini. Humani ini, isgutan na to sa makajot. Kung unsa gayud ang plano sa Ginoo sa imo gayud nga kinabuhi. Tanawa kini gayud nga video. Nindot kaayo nga gihatag nga mensahe sa gitanaw nato gayud nga video. Natanaw nimo na ay daghan nga maleksyon ang ato gayud nga makutlo nini ug atong tagsa-tagsa ug panikamutan nato nga ato gayud nga maiskutan kining tanan. Una nini sa atong kinabuhi nining kalibutan na wala gyud tay mahimo kun wala ang Ginoo. Kay bisag unsa natong buhaton sa atong pagpaningkamot, kay kung atong saligan atong kagalingon wala gyud tay mahimo munang nagkinahanglan ta ni Kristo. Ug walay lain atong buhaton kundili muduol ta diha kaniya, mugunit ta diha kaniya. Kay niining ato gayud nga biyahe niining kalibutan na. Kung atong saligan ang atong kagalingon, pakyas ta kanunay. Munang kinahanglan nato si Kristo. Ug sa diha nga mugunit ta diha kang Kristo, tinuod nga kinabuhi kalipay kalinaw, puno sa gugmang ato gayud nga masinati. Layo ta sa mga pagsulay, layo ta sa mga sala nga niin ini gayud nga kalibutan. Ug sa diha nga naa ta diha kang Kristo, naa nato ang kinabuhi nga malipayon, naa ka nato ang pagkinabuhi nga puno gayud sa pagtuo nga kaniya. Ug hinumduman nato nga niining dalan sa kaluwasan. Kikinahanglan nato siya tungod kay pinaagi lamang kang Kristo kita makaangkon gayud sa kaluwasan. Pinaagi lamang kaniya ato masinati ang tinuod gayud nga kasiguruhan. Ug sa diha nga ato gayud nga itugyan ang atong kinabuhi nga kaniya, puno kita sa pagtupagsalig nga sa ato gayud nga pagpadayon sa pagkinabuhi tuod kinaluwas kita pinaagi sa grasya. Ato gayud nga malingkawas ang tanan nga nagkadaiya nga mga sala nga diin ato gayud nga matubang, ato gayud nga masugat ini gayud nga kalibutan tungod kay nasayo ta nga giluwas kita ni Kristo, iya gayud kitang gipakamatyan ug ang atong buhaton ang pagkamatinumanon diha kanunay kaniya pagkinabuhi uyon sa iya gayud nga kabubuton. Ang Efeso Kapitulo 2 versikulo 8 nagdasulti, "For by grace we are saved." Tungod sa grasya sa Ginoo kita naluwas. Nanginaot ko nga kitang tanan ato gayud kini nga babati ug ato gayud kini nga mabalon sa itong pagkinabuhi. Maluyon ni ini gayud nga mga problema sang atong gitubang ning kalibutan. Hinumduman nato giluwas kita ni Kristo. Gikan ni ining mga klase nga mga hagit sa kinabuhi ug ang ato gayud nga panaw ang atong biyahe paingon gayud kita sa langiton nga puluyana. Daghang salamat ug ang Ginoo magapanalangin kanimo kanako.